Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Inyong higala kabisaya Nonoy B. Malipayon nga magpaambit kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Hebreos kapitulo 12 bersikulo 2 nga nagkanayon. Nga nagatutok ngadto ni Hesus ang magsusugod o magtatapos sa atong pagtuo. Kinsa tungod sa kalipay nga anaa sa iyang atubangan milahutay sa cross nga nagbiay-biay sa kaulaw o gipalingkod sa tuo nga kamot sa trono sa Dios. Kini nga butang mao ang nakapadisturbo kanako bahin sa kaswal nga kinaiya nga kadaghanan sa mga magtutuo adunay bahin kang Hesus Kristo. Kinahanglan nato nga mahibaluan kung kinsa si Hesus. Siya ang Kristo, ang anak sa buhi nga Dios. Siya ang pulong sa Dios nga naglalang sa tibok kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Siya ang nagbuhat kanimo ug kanako. Salamat ug maayong adlaw.